Maabunuhan sumala pa ang syudad sa Davao sa mga bag-ong ekipo nga pagapaliton sa Bureau of Fire Protection kun BFP aron dugang tabang sa pagresponde kung dunay matigayong sunog. Kini ang gibutyag ni Interagency Anti-Arson Task Force Deputy Team Leader ug Spokesperson Fire Senior Superintendent Jerry Candido atul sa gipahigayong AFP-PNP press conference kaganina diin sumala sa tigpamaba sa maong task force. Adunay 1 billion pesos nga gitagana nga dugang budget alang sa pagpalit og bagong ekipo sa BFP sa tibuok nasod Pilipinas. Nasa procurement process na po yung pagbili natin ng mga almost 5,000 sets of self-contained breathing apparatus. Mga 5,000 sets po ng mga ECBA ang nasa pipeline ngayon. We will also buy ECBA refilling system, yung pang-refill ng fresh air. 81 po na refilling system ang ating bibilin. At bibili rin po tayo ng mga 10 po na super tankers. Apan sumala ni Candido, magkinahanglan pa og 56 billion pesos alang sa dugang pa nga mga ekipo, wala pay labot ang mga gamit sa mga personahe sa BFP, sama sa helmet ug mga butas. Gani ang dulan usa ka libo nila nga mga fire trucks, 20 anyos katuig na kapin. Apan dili man usab sila makapugos nga hatagan sila og dugang pang atensyon kabahin niini. Kay daghan usab ahensya ang nanginahanglan og modernisasyon sama sa AFP ug PNP. Sa pikas bahin, ginahulat na lang karon sa task force ang pagsumite sa dugang mga dokumento nga gikinahanglan sa investigasyon sa sunog sa NCCC Mall aron maebalwar nila tanan diin lauman nga makompleto kini ugma o sa sunod nga adlaw. I cannot yet name names simply because we don't have yet the complete documents na kailangan nga namin. Now, I have already declared that there are at least 8 BEP personnel, retired and active, na pwede pong kasuhan dito. Kasama mo sa balita, Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.